pa ni hapon. Halang nga chicharon, spicy chicharoni. Unya. Spicy chicharon. O, diba? Yan na siya ay soka. Kanang soka toba, pure toba. O. Sardinas ng itlogan, pero mas lamig yung itlog na sardinas. Ano na? Mga gwapa kay among kanang kuan diri o among mga Ayaw, actor. Dok! Unsam na imo ha? Oh, inamaw. Parigda na imo ha, Dok. Ang among chef. Chef Opaw. Oh, chef Opaw. Niya ang kaning among kumakaon nga porting tambuka. Nakuyawan si Bilin kay nganong gion ang silingpan. Ayaw, Dok. Og naasa na nga mo ang usa ka kumakaon pod. Kaming on hirwe. Uy, balik na sad ang kanang kuan sa ang salad sa freezer. Wa. Ayaw taon, ay kakain tayo ngayon. May Love ka na, love. Oh, Sean! Dali na! lami kay ngaw, kaong mayo ngaw kay kanang kuan bi ani. It's unlimited. Wala, nga biyan. Ouch. Mo, mga. Ano mga unta na ron ang salad na mo guys. Sobra pa yung pag New Year, super kalami. Uy, na pa di mi. Na di mi. Otan. Otan. Ay, gamay na lang di kayo. Ah. Agay, anong crispy nga siya. Ang hangol ay. Makigbungol ko sa eskwela basta ang ihatag ko na siyang sardinas usa ka aksara. Sakto, mahal. Uy. Ito. Lami biya kayo ang sardinas pagkaluto. Ay. Uy, na di mi paksiw guys. Ganun na mo yung ka namang paksiw oh. Lami ka namang paksiw. Pag New Year pasad na siya pag New Year. O dara. Ayan. Napamibuwad mga na lang siya. Ipamputol na mga lawas ani. Wa na ang mga poste. Lo, grabe bili no. La, grabe bili. Grabe nga tanaw nga. Grabe ha la. Hoy! Kara iya! Siyan, kaya kong plato siyan. Pila nakabuntod sandor. Yeah, i-flex atong kanon! Oh, among kanon guys, happy fiesta. Grabing daghana oh. Kaya ang kay manguan sa gitaron ta, manguan man ta mimang. Mano talis dagat. Nya karon kay nag-uwan magmaayo nya basta nya kamo makuha dito kay kuan ra ay batong dagan. Tabugok no? Iniglinaw-linaw ba no? Kana gusa? Oh, guys. Upang, ubog ko ng utang. Uwan, no? At 12 pa yung taon. Karon no? Pero mag-orok. Hindi daw na masugat yung taon. Dulog ng isda. Sino may adyo di kaon eh? Oh, kay mukha na ito maayo yun. Di kaon eh? Igi ko, ano ba siya mong kanin? Bunyi. Ako na to, estimated doon ta. Ano to, Lima plato, day? ka anak ko doon ta. Leka, wow! So, itong plato ha, Dabi. Nagbundo eh. Lima ra ko na to kaungit ngaw. No? Ako na to. Nga mo nag ikaw nga, paningkamot ikaw, panaro jug maingaw. Kay para magdaro jug kag mayo ngaw kay para lang gid nibilin ngaw kay okay ra man niya puros lang siya kaog kanon. Bahala ko no sa isudan. Pero matiabaw ni go isudan, klaro kayo. Ilas. Oh, di ba? Lami siya lami. Lami siya lami. Di mo mga utang. Makayang ko, arte nagi kayo mo, di mo mga utang. Yamat, kumidya ka man. Tiabaw niya kay mo na man nabilin. Utang, mo ang mata na ako, moro, tibugnaw kayo. Ah, alam niya. Ngaw, kaumpog maayo in taon eh. Mas may na ini ka. Mga kuan pareha mong bilin, manambok na mong maayo kami. Di na may ang kabalakaan. Kaya daot na mamindaan. Ang old no? Bye for now. Mag-upload na mi next year. Ma? No? No? Shout out sa iyang mga anak. Nga tuwa sa layong dapit. Sa Abu Dhabi. Nasa United States of Americans. Grabe na nakalong ang dagang. Kaya nga, di mo kita kahurot anang kalirong gamay tulong agad. Kuul man ka nga. Maghapon ba manggali na? Ay, kung mabasig man, no? Meron. Oh, masig manok meron. Ay, nindot yun ang kanan nga bago. Hala! Ngano ta nagbutang og pipino dira. Oh, lami kay uy. Nindot yun ang kanan nga bago. Ano? Ha? Huwag mo huwag dukins kay kaingog sili.